Atensyon mga konsumidor sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD. Sugod karong Disyembre 1, ipatuman na ang usbaw sa presyo sa matag cubic meter sa tubig. Apan gibutyag sa MCWD, exempted pa niini ang ilang residential consumers sa Sugbo sulod sa duha ka tuig. Ang water manghod is necessity for residential. Mo ang mareklamo gyud mahal ang tubig atong residential, which is supposedly the government should have given it for free, you know. But for commercial, industrial, I think it's just an operating expense. Applicable lang ang maong price increase sa commercial ug industrial consumers. Dugang panidaluz nga nahukman sa MCWD board ang maong desisyon, sanglit ilang nasayran nga sobra-sobra ang ginansya sa mga resellers sa tubig sa MCWD. Mga businesses who are reselling water, refilling stations, manufacturing and processing plants, and mga bulk water supply companies or businesses that buy water from us and then resell it, no, at a higher rate. Why is it that they can raise higher rates and then MCWD can only sell them at as a rate proposed and approved by LUA? Pananglitan, gikan sa 15.20 pesos matag cubic meter, kinahanglan nang mobayad og 30.40 pesos ang mga commercial consumers og 45.60 pesos alang sa mga industrial consumers nga mo konsumo og minimum 10 cubic meters. Nagkanayon si Daluz nga posibleng adunay pagsupak nga mahitabo gikan sa mga konsumidor nga maigo sa price increase, apan matud pa niya nga andam ang MCWD mo atubang ug mopasabot kanila. There might be some resistance, but we're willing to discuss this with the businesses if they want more water. And we can fund our own pipings. No, we don't have, di namin magsalig sa mga private sectors or whatever. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.